lang hilin eh. Morning, mayong buntag, mayong adlaw sa tibok kalibutan. Yan ako gawas. Good morning, salamat Lord, daghang salamat. Ginawa pa tarong adlaw, adlaw Merkulis na. Dahil gihapon ko sa gawas, wala ko magpainit ni Bibi kay naamas man do. Sila dito nagpainit o sila dito sa gawas ko dali gamit ako nagtanam ako saging, kita ko saging tundan or saging na lakatan baron eh nagbuhat pag Bibi Daray nagbuwadan to, terus daw sila, di sila magawas, dari sila lajo. Dani man misukaw sa ano magbuwad. Mas tapit sa outpost. Dan, mo lagi ako nila may magawas solo. Okay, amos sila, tuaman sila, tuamag mag-asawa na to. Kamusta na mong tanan? Labi ni Mars and family. Good morning diha. Mansiri Ulrich. Good morning. Mabansay mong husband mayong buntag diha og usang orasa diha ron bitaw makalipat ko usang orasa diha ni Bilma Macabalo. Good morning. Pilisa Taghap, Jet Mendoza, good morning tanan. Ako yung nagpainit, nag-walking ko, mulibot ko lang dapit sa Ibiya mall. Darar ako ning agi kay parang maintan po, parang panington. Good morning tanan, yuning ma'am yuning ayop, good morning. Ako raris kuan managdaling sa unang nasunog ani ko maglibot dani mamitig libot-libot si upaw sa pamanganak ako ra maglibot-libot bitaw. Musta mong tanan? Triple Brothers, good morning. Mayong adlaw diha amping kanunay sa imong trabaho kay bako jugos imong trabaho diha labihang pahita kay pila ka floor imong gipuy-an. Amping salamat gihapon sa imong makasilip gihapon ka bisag sa imong kabisi. Kalili gihapon ka sa ahang pajag. Padong ko dato mulibot ko, kami tali ko dato saging. Koy gamay i-share ninyo kung sa idong tambag na gusto na laging takong muli nang takos buhol kay mas kag lumapos upaw sa nampos mando di pod karon day mo gawas ang tanaw-tanaw nila murag makaya ram siguro nila mo uli na ko kay bisig lagi po din hindi atong kuan naganahan ako uli nang tako. Ang pangutanan ninyo, go kinabapod ninyo nga bijaas upaw. Bijaan siya. Apit na po dyan nun sa kabuan. Kaya sa kabaji pod, mukang ko no, mulangyaw. Bawa sa kalangyaw. Sa atong ito na gabi nga, langyaw kong siya. Walang naglibog na niyang utok. Muli na ba ko og nirab ko dinhi manarbaho ba ko dinhi sa Manila aron madug kong upaw og muli ba mo nang naglibog ang puno-puno. Sayang mahimo dani sayang matuman katong ni nga ako anan ta kog ticket wa pa kuning sugot wa pa kuning kuan ka pa man kuning surang upaw. Kapag kunisura nila nga mao na
Say ang ilang buhaton. Agapang pang padag dito nang sa naron. Ya, di man jud ta mahamutang ka, di man din atang lugar. Mangita man sa atong utang na tawhan. Yung saan yung magkuandaan sa Manila, lahat jud di para sa ato. Agayo may naninda dito. Si nanay, ang maninay po sa Cavite, sige putughuat nga. Mato ko dito. Kung gainan ko dito, nga dito naman ko napunidya. Libog lang ko na. Gasa ko dani pa doon. Muli pas buholo, kato pas maninay, asa pa. Dadaris tindahanan. Ano may lain? Kaya ko pwede ba katong housing kaya nazo. Ito na. Ito ka tumoy. Tumoy dito sa Via Mall. Tumoy sa sakayan. Padung sa Alabang. Kanang mula na. Pwede kang nag-walking. Ito ko itag na ayon ni nalain. Saging. Mga naman ito. Itaw, mga kaigsuunan sa hangi ka sa idong ika-advise sa idong ikatampag nga muli na ba ko sa Bohol ano ba ba ko Manila agad na po ko siya pa po ko makikistorya ni Jaw sa idang plano kaya ba nila sila nalaman. Wajud na inaninda dani. Naturalis ko andat to. Sakayan pa doon sa kuan. Via Mall. Balik na lang ko dani. May nindang saging. Init na. Tayo, ano yung naninda? Naninda gulay ani. Basig na dyan hapon. Naman hindi na naman ko hindi na alam ko kaya magligo pa ko sa bata may lula looy ligo pa ko huli na naman ko kawan nun na tos pikas. Paano may naninda dagto? Salamat din ko ni Romeo Kabudbod sa Team Hope. Salamat sa paglili sa ang payag. Kasi salamat sa mga bagong sumisilip. Salamat yung tanan. Amping. Palit pandesal. Pandesal. Ako kapait og saging, may saging dagko, may lakatan. May lakatan og bitingan. Tostado, pandesal.